Gusto mong maparihas ni Judas? Judas Iscariote? Ganahan mo? Kinsay gustong maparihas ni Judas Iscariote? Tas kamot. Kinsay dili gustong maliwat ni Judas Iscariote? Tas kamot. Maayo. Kay klaro dahil na ninyo nga di gideta gustong mahimong Judas. O nganong si Judas, na Judas man siya, ngadto ni Jesus. Nganong nagbudhi man siya ni Jesus. Tungod kay mas nahigugma siya sa kwarta kaysa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mas nahigugma sa Ginoo kaysa kwarta? Taas nga mo. Nya. Nya. Anda mo nga ang tanan ninyong kwarta inyo nang ipalit og slot. Daghan pa man kay tag slot palito no nanap sa ato lang project dire na pay 52,331. Hutda ko no nagpalit hantod karong Easter Sunday. Ibaligya ng tanan nimong katigayunan matud pang Kristo ang halin ihatag sa kabos maron atong parokya kay wa may kagasto ani atong mga project. Anda mo nga mo baligya sa inyong balay para inyong ipalit aning slot. Wa na so good ayaw sana padir ayaw sana sad. Mao na kung mao na ginay atong batasan awa na moabot yung panahon nga mahimo gitang mabudhion ngadto sa Ginoo. Munang ningong Ginoo ayaw ginyo higugmaa ang inyong kwarta, ang inyong balay, ang inyong mga kabtangan, hapil pagani ng inyong mga ginikanan, asawa, anak, imong kaugalingon ay ginaghigugmaa labaw kanako. Kinsa tong mahigugma ni ining tanan labaw kanako, dili angay kanako, Judas mo. No na siya. Lingi ay mong tupad. Ingna sa imong tanaw Judas kita ka. Na. Sige pangatan na. Kay pastilan sige tagsimba dinhi nya sige angko na nga tong una ba nga adi man jud ko Judas ana. Muna diri sa atong unang pagbasa, gidescribe dinhi ang kinaiya ni Jesus og sa mga musunod kaniya. Unsa may giingon diri? Gipatara ko ang akong naong niadtong nilarot sa akong bungot, niadtong nagluwa og nagtamparos kanako. Di ba? Kinsa may maka-afford ani nga muuyon rag tamparuson, bugal-bugalan, dagmalan, patyon pagyod. Kinsa ra may muuyon ani? Ang tao nga wa gyoy gihigugma dinhi sa kalibutan. Kay naa kay usang gihigugma diri sa kalibutan, musukol kita. Di ba? Parehas Ukraine ba o Russia? Naa may gihigugma ang Ukraine, naa man say gihigugma ang Russia nga labaw kaysa Ginoo nga tuwa sa sunod nga kalibutan. Gubat yun. Gubat. Kana sang mga manag-asawag bana nga nagbuwag na karon, na nag-divorce na or nag-separation lang, wa na magtagdanay. Tungod kay naa sila'y gihigugma labaw kaysa sakramento nga ilang gidawat. Ya kasagaran rabas atong higugmao no, ang ato gyung kaugalingon mudayon tagingon ngigagod unsa man ko diri ana say pagtuon nimo nako di ba sam ko de buang ko sige lang kog dawat anang ilang pagbugal-bugal ana de no ayong kututukan sakto akong gisulti dili apil mo ani dili Judas mo. Sa inyong tanaw, kaning sakristan, Judas ni dili. Kining nagwali, sa inyong tanaw, Judas dili.
Kanira basang paghigugmas kwarta mga igsoon, makalipay baya. Okay. Kadto lang pagpista na to diri. Kadto sila si Gob ug si Kong nga ni offer dayon kay hotdog palitong para sa kuwang na to. Mura kog nasangkos kisami diri man to, picture man to diri. Ni honghong dayon ako si Gob nga ako nalayan ko na ng 500 kapak. Tinuod ka ko nga. Nindot ang kwarta ay. Labi nagnayusan nyo na ako nalayan ko na ng 52,331 ka slots pa der. Ako lang na ang konon. So, bigsulti din akong Brad Luloy, kumina ko. Kung na itong head sa finance, tapay, Sister Naray. Tinood, ana, makalipay ang kwarta ay. Makalipay yun. Pero kung ang ato na ganing mahimong pangandoy na malipay tat ang kwarta na lang sa gyud, malimot ta nga duna di ay tighatag na tog kwarta. Kung malipay kas kwarta nga hinatag ngan hinato, mas malipay tas naghatag. Kinsa may naghatag atong 500 ka pack na rice nya gipunan pag yung 1,000 ni Kong. Kinsa may naghatag? Sila no? Storyahe. Dili oy. Kinsa may naghatag aning mga tawhana og kinabuhi? Naraman di ay. So ang nindot gid unta, mas mahigugma kos Ginoo kay kang Gob. Mas mahigugma kos Ginoo kay kang Kong. Kaya nga naman, sila mga hinatag mas Ginoo nga hinato. Maunay sakto. Kinsa may gahatag ni mong anak? Imong bana. Ay, naon sabi ka niya. Imong bana. O niya, ikaw sad bana sa ka, imong asawa. Mo'y naghatag ni mong anak. Ginoo day imong kaduhog day dito. Nga di man. Pero, inigangko ni mo nga maunay. Kimaunay naghatag nimo sa anak, huna-huna sa diin sa na niya kuhaa. Importante kayo nga makakita ta ba hain ang source. Hain ang source. Malipay ta sa ning abot nato, pero doon na ba ni source? Siya ba gyud maoy main source? Ani? Mo nay gusto nga mahitabos Ginoo. Mo tong pagtamparos nga ris Ginoo, matud pas unang pagbasa, sigihan lang kog tamparos, musugot ra ko. Kay nga naman, di man sad ako mo'y source aning akong naong. Di man sad ako mo'y source aning akong panit. Ug kulatahon nagtan-aw man ang source ani, ang naghatag ani. Siya nay mag-igo kung iya baning silutan ang nagbugal-bugal nako or nagdagmal nako. Pero ako, di ko musilot. Kaya nga naman, di man ni ako. Di ba? Huwag yung magkabuwag nga ba nag-asawa kung mauni ang prinsipyo, no? Anong inyo mangyapon kung duko-dukuan na hindi madapa dire. Maumanggod na ang nahitabo nato karon tungod kay nailad tas yawa. Ang yawa nagtudlo nato ang kuda na sige na tagpangangkon nga kita mao'y source, kita mao'y tag-iya. Diha nagsugod nga nahimot ang mga Judas. Si Judas matud pas description, ang gihatag, ang giintras ngadto niya nga puntil di na ang ilang kwarta para ipanghatag sa mga kabos, iya sang kuhaon. Nato bitaw mga apostolis ni suroy maniron ngadto sa mga balay. Daghan na ba mo gagi, Brad? Gahapon pertiin taon na kung luuyan nila pertigyong basaa sa uban. Na kung basa makaibong, Brad, ingon din sila nga wa gyud pa dir mo honong ang uwan. Oy, sige mig padungog-dungog og naamoy payong diha, amo ra sa nang dadon. Wa jud kuno nihatag og payong. Nya mo kuno atong ilang box nga gida, piso ra gyud kuno iyo. Timbog atas kahonda na kumera sa tong piso kay gihulgan pa to butang to 2,000 nya pulo sinsiyo di parte na gininong bugata.
Hago kay ni sila glakaw Anto nya kami taon diri mo itik paningil sa ilang kahon, Brad, i-submit ng kahon mo diri. Submit sa taon sila sa ilang kahon dito mo nakapaniod to nakapanihapon mo to sila submit sa silang kahon dito. Anya pag human giablihan sa atong treasury pagtanong sa 40 maning basaa sus ang mga kwarta basa kayo na nagladlad mi dito sa kwarta dito sa opisina ba apil na to mga donut ka 20 mga inana uy paugana bisag donut na magamit ba yan na to sa kasagaran adi dagan-dagan sa to nga murag na ipuwa na bayulit ato mao na nga ako ning gisgutan nitilaw sila kaning ato karong gipili nga mga apostoles mitilaw sila ano bang patikim-tikim ba sa kinabuhi nga gipuy-an sa mga apostoles nagsuroy-suroy sila sa mga balay matod pa ni Kristo panglakaw kamo og bisitaha ang tanang balay og ingna ninyo inigabot sa balay ang kalinaw mahianhin ining balaya ana og way mudawat ninyo balhin lang sad mo ngadto sa laing balay nya lukpa ninyo pagsuroy ang tibuok balay kabalayan naro ilang gibuhat patikim-tikim lang naambot wa ba kay gayaw-yaw nila sa nganong ni apil sa tanim buhatan basi sa dai pipila diyan ngayon mahay biyan ako na unsa na mahinoon guwap alang kumapil aning bisyuha wa tuwa gahiga-higa ang takrus amo unsa mahinoon asa patabrad isa kadto brad bala abot patangadto putin danguga dia brad adto lang kita ngadto brad isa wa bay ayo ani obraha kasapi ko kata aning obraha og nay nagyaw-yaw ato nila mga hudas to pero way nagyaw-yaw kasi gitong ingon hala mao di ni giagias Ginoo di ay mao gid ni giagias Ginoo kana laninduta ni brad no ana ba kana di na sila mga hudas nya kun maanad da sila ana nga maong batasan nga bisag lisod bisag kapoy bisag gutom ako gining buhaton kay nahigugma kos Ginoo idigulian na nila sila kay mga lalaki na sila pulos tanaw na ko ana pulos tingali na sila minyo pulos mo minyo brad nasa usa na ipipila no nga usa nga dili minyo inigulian na nila sila may na silang mo higugma silang asawa ay naman sa uban na ng asawa nga mga luod na kay mga naong kay batasan ba usahay di san makaog iro ba na pero kana iniguli sa himo magito na ko kalisod ato kanay pa bang pagdawat ani ang asawa nga ako guning pinili katubitas anhing papa nako mantumoagi pagka-apostoles pero gilatos tong mama kakadaghan gito nakatilaw glatos ni mama kana bang ipakapi namo ba iniglatos ni mama namo hapit mami kaduha katulo latoson ni mama to sa kaadlaw kay gamayng sayop latos mo na mutingo ganito sa papa ipapil gito niya glatos yun ikang pistiha kadiyang sa mo apil sa gan na dito latoson kadaghan to na latos si papa wa gid ko mosukol usahay gud mga matiwas og kabali ang mga sangas bayabas adtos lawas ni papa di gyud mosukol ngadtong mama nya kausa ni sultis papa namo siya wa man ko mangasawas inyong mama para awayon ako mananggi pangasawa aron higugmaon sana all na yang gisulti ako komedya na mo ba ikaw pa musok mangguna mi ngatos umak papa may among kuyog mama habilin mas balay kami sa mga anak nga pirming maigo eskulata ni mama og latos musikreto sa migpangutanang papa panganong di man sa jud ka musukol anang mama latos man nimo pahiyom din naggamay sa papa kay burong kay tanan di man kay tutig tabi-tabi mo pahiyom og gamay ay mag-ako nang gipangasawa para kulatahon gipangasawa man na para panggaon kamo ayaw na ninyo surang-surang nga ang inyong inahan kay bawo na manggimos batasan anang ayaw na lang na ninyo kung ay mo pagsigi og kanang pabadlong haron dili na magsigi og kasuko anas papa nduta no mura sa to siya apostoles mura sa siya Kristo nga gilatos no gilatos sa
Hudiyo kong inahan. Pero natakdan, kaya sumama na buutan kita sumama. Patay naman to silang duha. Gadit, baka ron to dito. Namin ako, ingnon te, og nalangit tong duha, mingon gito sa papa, pastilan ikaw, wapa juga kabawi, di juga kaabot din eh. Nabuutan kay to sumama. Sige na tong pangadji. Ang atong tumong mao ang pagsunod sa Ginoo. Ug kun muratag dalisod, ang atong pangayoon sa Ginoo mao ang gugma niya. Mao nang ang atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, Ginoo diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Pasabot mangayo tag gugma sa Ginoo aron ang iyang gugma mo'y mutudlo nato unsaon sa siya paghigugma. Dili sama ni Judas na ang nagtudlo niya unsaon paghigugma ang iya rasang kaugalingon. Muna mangita kita sa source kining tanan natong kaayo, kining tanan natong mga maayong binuhatan ang naghatag ani ang Ginoo. Muna nga di ni nato ang kunon, ato ning atimanon, ato ning ipaambit sa Dios non nga paagi tungod kay nahigugma ta sa Ginoo labaw niining tanan. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, nagkaduol na ang Paskos pagkabanhaw sa atong Ginoo. Busa karon padayon kitang mapaubsanong muhangyo kaniya sa mga grasya nga atong gikinahanglan ug muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang mga Kristiyano sa tanang dapit magmatinahuron unta sa pulong sa Dios sulod niining balaan nga panahon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga bisan diin ang mga tao maningkamot unta pagkabot sa kalinaw aron mahimo kining mga adlaw nga tukmang panahon sa Dios nung panabang ug kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanan nga nakasala o nangabugnaw mubalik unta pag-usab ngadto sa Dios sulod niining panahon sa pagpakikiuli, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga kita mismo makakaton unta paghinulsol o pagbiya sa sala sa tibuok natong mga kasing-kasing, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga mamahimong malampuson ug malinawon ang umaabot nga piniliay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga mahimong magmalampuson ang Second National Mission Congress karong umaabot Abril 17 hangtod 24, 2022 nga motak-ob sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaw pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors of donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Wamahan kaluy kami nga imong katawhan. Dawata ang among gipangamuyo kanimo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.